Diri karon sa Kot-Kot Liloan. Nay, Jean. Ha? Ato na ito pikas na. Ambil, ambil. Balik ta na. Nagsuro-suro mi diri mo mga kuan. Correct. Oh. Nami karon sa Kot-Kot Liloan, guys. Pasensya na kasi. Nakuan sa dila diri baha, oh. Grabe kay Kot-Kot, guys. Angay siya tabangan Kot-Kot. Sila pa. Papa. Mom. Bob. Mag-apol kayo ba? Atay be ay. Papoy ko niya. Kapoy kuno siya. Kulon no. Luoy kay laha, guys, oh. No. Dali ko anam biskuit tali. Taka ay. Taka, oh. Dali, gat. Ambi dali oy. Pakot. Kupot sad oy buang kay highway ni.